Sige, sige, lumusi. Sige, pag yun. Ginagawa mo? Mama, bakit? Bakon, oy! Hawa mo dire, Bix! Mga pop, hawa mo dire! Si mama ko lang rin ako. Na po tayo plano karong. Sige, lumusi na to siya sa dagat. Oh, sure. Go. Mama, malanghinon tami, maliguming dagat. Dili po, hindi! Sige, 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 digin na lang. Aman, bantayan niyo yung manghud ha, kung mukuyong siya ha. Aman yung manghud, eh, karon. Ambot, akong kabalo. Aman kabalo sa yung manghud? Oh. Mama, pwede ko mabalang mama. Sige, sige, kuyog ha. Paampin dito ha. Doon ako sa ilang. Sige, sige, ligo na malito ka. Ay, mga ate, yung manghud ha, ati man na ha. Uma. Sige na, kaligo na mo dito ka. Tato na to. Ginagawa mo? Sige, sige, lumusi. Sige, pag yun. Agay! Mapriso ka! Ano, saan ang hitabo? Nakakaluspet. Nakakaluspet. Ha, ha, ha. Agay! Nagabahan. Ako, kapapi. Mama, alam kong dilamsan dito. Yun mo. Hindi mo pagilamsan. Sorry, Flo. Yay!